Langga ayaw suko ha, mangayo ra kog tambag. Tagai daw kog rason be, ngano kani akong bana, og mohatag og kwarta, manumbat og mahurot, nga kabalo manunta siya nga mahal kaayo tanan karon. So mga langga no, mauna karon ang sakit sa mga bana, pero dili pud tanan langga. Depende pod na mangayo kag rason nako nganong manumbat siya, gitarong ba nimo og dala ang kwarta. Sa walay lipod-lipod nga istorya langga, naa manggoy mga asawa nga way kwenta mo dala og kwarta. Gawa sa dili makompleto ang sulod sa panimalay, magsugal pa. Og ang uban bana naa lang gyoy pagkadukirok gyud pod. Kay nga no, kabalo manunta sila, tinuod na nga mahal kaayo sa nga tanan palitunon karon og mahurot ang kwarta nganong pangitaon pa man sa asawa. Or kung gusto ninyo mga bana nga kamo dili magsakit inyong ulo ug unsaon ninyo paghatag sa inyong asawa para ma-budget niya, hala sige. Kompletoha ang inyong kusina. Bisag dili ka mohatag og kwarta basta di magutom ang imong pamilya. Naay uban laki sila'y magdala og kwarta pero siguraduha din na nga kompleto imong kusina. Og natural usahay sa pag-atiman sa atong asawa, tagaan pod nato sila og reward para nila. Lisod pod og muhabal ra ka. Unya karon maingon mo nga yahay ang trabaho sa mga asawa kay naaras balay. Dili yahay ang mga asawa langga. Grabe kalisod mag-atiman og bata, mag-atiman ninyo, magputos og balon, maghatod sa bata eskwelahan, mag-atiman sa ilahang mga uniforme, unya magpakaon niyo moabot gikas trabaho, inyo pang habalon. O lisod kaayo gangga. Dili sayon kanang mga trabaho sa mga inahan sa balay. Dili porke nga ikaw lalaki, dili porke nga ikaw maoy nagtrabaho, ikaw maoy nagsuporta sa imong pamilya, ikaw na lang maoy butan. Huna-hunaa ang responsibilidad sa imong asawa dinhaa ug unsa pod kalisod. Ayaw perme isave ang imong kaugalingon nga porke ikaw ra maoy nang ginabuhi, imo na lang pod i-lockdown ang imong asawa. Naabi tayo mga uban bana inig uli kung way niluto ang asawa, magsigig karakara, magsigig pangasaba, mag-away mo inom pa. Wala naman lang gyud nimo huna-hunaa ang obligasyon sa pag-atiman sa anak, labi og naay nagtutoy pa. Og kita pod mga babae, dili pod ta magpatakag paturaga sa atong mga gipangbati dinhaa. Kay inig uli pod lagi usahay sa atong bana, labi nagdukirok ka, magsigi panhinuon kag pangaway imbes mo pahulay na. Kung ikaw gani naaramang ka sa balay og naaman pod ang kompleto nga suporta sa imong bana, hala atiman na. Kay ikalipay na kaayo na sa gikapoy nga bana nga responsable ka nga pagkaasawa. Og ikaw nga asawa og di ka gusto nga mo budget kay magsakit maglabad ang imong ulo, hala sige siyay pa budgeta. Kita manggud usahay mga babae, kabalo man ta nga gamay ra kaayo ang kinitaan sa atong bana, mag-inarti pa ta. Instead nga mag-inarti ka dinhaa, idi tabangin na lang siya.